Gisugdan og trabaho sa Department of Public Works and Highways, Cebu Second Engineering Office ang drainage sa Outfall sa barangay Bulacao. Kini human na misaka ang tubig baha hangtod sa hawak sa tao atol sa pagbundak sa makusugawan niadtong miaging semana. Bato ni Engineer Leslie Anthony Molina nga ang gigawsan sa tubig sa una puwerteng gamaya ra na puno pagyod og mga plastik ug mga basura nga daghan sa mga panimay nga nagbarog sa palibot. Gidugang ni Engineer Molina nga tapuso nila ang drainage outfall sud sa usa ka buwan alang ilang awhag sa mga lumulupyo nga dili unta magpataka og labay sa ilang mga basura sa maong dapit. We are given only 1 month by our mayor to fix everything. Pagbutang nato sa kaning another route sa tubig, which is we will be using the 48 diameter inches nga culvert. So for now we are already almost 60%.